lang hilin eh. Imong gay picture lang dala day. Bidyuhan. Kaya gunay lang kahoy. Ha? Kaya gunay lang kahoy. Oh. Katong nagsig pahinumdum na ho nga dapat kuno ko magpa-check up, dapat kuno ko magpa second opinion ba ko sa laing doktor kay na kuno ibang sakit nga dili sa laing doktor kuno madyo. O pohon, daghang salamat sa imong pagpahinumdum na ho kanunay. Katong kanunay nag-ingon nga mag-amping kuno ko, daghang salamat sa itong kabuotan nga timbaya pud mo sa ahong sitwasyon nga ay mawala gini. Karon adto mo kabalaka kay naman niingan nga magamping kuno ko. Adto mo kabalaka kay na ako na nagibilin sa bay nga dako pero wa ko'y trabaho. Igo ra kong gitaw, igo ra kong magtuwa sa iro nga dagko. Kay mao man si ang sampitonon. Og na ko mga problema ani ko mudangop ni dyan karon na sa mga ingana di po ko makabalibad maron sabot pud si nga bisag kanang ida kong giingnan nga okay na ba kuno ko okay ra hinay magtrapot-trapor ako sa mga plato magputos ko sa plato kay mamalig pista okay ra na ako na nilagi karon kanang shout out de ko sa tanang nagpista karong buwan na sa Mayo karon 14 esperas na ron sa among baryo basig matingamo nganong nakos laing baryo kuan man silingang baryo namo may pista ron sa Putlongkam among baryo nga lisod pod og kanang nay danhil naman jud ko kay sumuli pa ko Putlongkam na jud biyahe kay mao laging magkuan ko karong sunod adlaw magpa-check up na po ko sa taot ko diha sa tanan-tanan labi na sudlon sa Mahayag sa tanan nagpista rong adlaw happy pista Senior San Isidro Labrador. Happy pista. Ya, malo gito. Ang last latest days ning agi, katong nag-uo ko bahin party sa mga gamit ni Upaw. Okay na, nakamove on naman po sa Upaw. Ato na laman. Malipay po tong kuan. Ngayon sa naghapon, pasag din na laman ay. Kay sa mag-consumption ko sa isang mga gamit nga nawa. Lisod bang good food. Katuniyan nga, masupay kasilingan tag wakwak. Tinugod bitaw na. Kaya ang wakwak di man mangunay. Lisod lagi po din di atong kuan bitaw, di ato ang lugar murag kanang lahi ba sila kasilingan? Lahi na jud ka. Lahi ato ang mismong lugar ba nga atong mga silingan, atong mga kadugo. Atong mga kaliwat ra dan si payas ang anak lahi kay mo lagi di nakaliwat kay mo ra man nagkaliwat sa ahang binaji pero okay ra okay ra to siya ko kay isa maning tanaw ang vlog nga katong paglarga ni jang nagkahilak ko nakita ni sa tong vlog na nga bahin sa isang gamit nga nawa ningon siya nga sagdira ko no kay saan taman di naman tumabalik bisan pa masikog jab-jab hindi po tumabalik karon di ay na ko na stress
Naghuwat ko kung silang adlaw kay magpainit ko kay namo giningon na nga na hilo kuno ko. Bao kasi nung tan-aw lahi na mo sa personal o sa kamera. Pero lagi hang paminaw mo na ko'y gamay na hilo. Da. Upaw, das Manila jo kabalaka kay kakita kas mga pagkaon gapon nga grabing daghana. Okay na. Wa ko nagpabujag upaw diha. Wagali ginangani ko sang gagaw nga patilawon ko gamay unod sa litson ko adto ding likay jud ko kay diya may isda kay espesyal man ko ni jag isda ra jud gamay nga isda pod wa na laman jud ko nagpakuan kay wa di mo pod ta kaninding ko natay upload di ta maikag kay anaghanang sudan gapon klase-klaseng sudan kaya pay seafoods pero wa man nagang baba nangandoy ako nangita ako og kuan kanang prutas jadi may milon gapon okay naman tong milon marang gibirahan kay lisod na og asawa dyan tong bawal ako ra po'y magagwanta sa hadag na ba pag kisas ba ko atakin ko na kasi sampitin nagpabandos nga sa itong tanaw na ang saman nga dagba ko say kuan pwede ba ka po ko maligo og dagat matug pas uban di ko pwede kay naay kagaw sa dagat sa na maghang kuan pero nahilom naman yung pag-ansaman walang lingkod ako sa ilang kuan manilhig hinahinay okay naman na manrapo-trapo kay bisnisip po sila kong lubog malumpon sa hinoon ko na mura bitaw hala ni katawang mga kuan katong mga avid fans na nasig bye-bye adto mo kablaka kay nagamping ko kanunay sa inyong mga himangno ha nang gitamod ya shout out de ko diha sa Hilongos Liti na dai si Mama Arits diha o si kuan remix na si Hilongos Liti sila karon ya wala gito wa mo koy lain kon kadtong matrabaho surya panaksa kay wa man gyapon mawa ni nga kuan nito kung sobraan ko surya taas kay pero gabi niliwas ko gabi kay action agang pitan murag burot tungod sa tugapon ba chika-chika di ako koy mga igagaw di mga igagaw gapon side sa nginahan chika-chika pud mi karijot sa dia putoy parinti nilas na may kuno kanyo side na ila po sa igagaw nga nagakita arapod sila angin sa ilang mga anak nga nagkakita sa It's Inyo ilas na niya itong tawana dara na kanyos kuno ilang parinti sa kanyos side ni ang lula ngimamat pod karijot gahapon ang tisan gabi niaksun po dukuan pero salamat po ko kay nadara nga plus malagi kaning sikog ba naginom naman ko karon og kanang nilab bitaw nga daon sa kanaba kay wa naman ko magkape pero usay makahinom ko ma-miss na kape pero maglikay jud ko pero pwede siguro mga tanak ko nitong tanan katong nagsing subaybay na ho pwede ba ka kuminom kape bisag stick tangan ko para kanang tangan o gamay nga gamay nga gatas unta o pwede ba pero ako ko yung suway kay mati ko ano namang yagwan tam sila ko inamog dahon dahon sa karnaba dahon sa udot sa biyabas o udot sa kanang tuba-tuba dari kay na may kanaba dari na online skillet kanaba lang giina busag to pero kusay lagi manduman na nga gusto ko mainom kape mabawi ra pud ha say nga
adi na lamang ko magkapit kay kuan ako ra lagi po makagwanta. Mas bilita ga upaw gapon si ingon nga nanay kay kita man sa asang isintin sa mga pagkaon nga kay pista lagi. Hindi ko na ko magpalabi pero kuha ko ning kaan oy dapat siguro kaan ko. Siguro mo ko nag-serve sa mga kay dagawan. Diya na dessert. Pagyapon ko nagpagod ko kay Mingo Plot. Diya po'y torta. Kuha na dyan kay wala naman pigana di ay murag lahat na dyan pwedeng makuwang na sa paginawan kay murag pinataganahan. Wala naman may lasa-lasa murag harabang malasahan murag ang gusto nang makanang kanang orange o apple. Mura naman dyan ay ahang murag mula sa ginawaan. Huwag ka nang nilugaw. Ipagkuga ganahan sa kwakirot. Kaya kang sig magbarb kog balik. Ag kwakirot mo nagbabalik. Mo nang mas okay pa ko og nilugaw. Kasi kwakirot. Bawa ko dyan mukaan ko kwakirot. Kanang bitong maaksan ako gutom. Mukaan ko kwakirot. Pati nga mo kainig ka ng mga waray 5 minutes. Kasi pagkaan ha. Mukaan man, mubarb man, musaka magbalik ag kwakirot. Pero lugaw, di. Anong pang nilata nga lugaw. Hantog-santog makako, hantog asa ko mo. Piti kang kinabuhi, lugaw makagyapon ng pagkaon. Sa kamuti, wako ka kamuti karon, kaya damo ko flying by. Pwedang kamuti, nakalipat ko palit og kamuti daan. Muna nga, magkuhan ako. Maglapar ako luto nakasabot ba mo sa lapa luto na siya nga gibutangan ra ininit padi pud malugaw kay alis ko lugaw di atong abo gamay nga luto gahapon pwede pud ko maglugaw kamo galing lingaw pakaan ko sa mga iro handa mga iro na datong mga iro sa gagaw mga dagke. Meron na yung gibanan, meron na yung iban pa sa mga hero. Ang ipakita rin sa mga hero o kanang mo lupad ng spirito. Mo kuan. Meron yung tuwaan, may gibilin pa yung nagatas. Meron gibilin sa gagaw nga hero lagi. Kinaman sa mga manok. Kuha ko ilabot sa mga manok. Kaya lang hero. Dahil kung sungkaan daari, ang kaproblema kay wa ko ikasungka. Ang mga apo, ang imisit unsa og mulag ba dari, ang nakoy lingaw. Magsungka mi. Diya nakaredy na, sungka nigla sa igagaw. Kaya madam ko sa lola sa una, magsungka mi nga, manglimbong ko. Kakita alay ko rin mo, nakarat ko, di sungkaan. Tulay naman kay katong sungkaan sa una dako man to, sa among bato sa una magsungka kay kuan man kanang bunga sa buli. Mo yung paboritong duaan nga sungka sa una. Kisa man tong nakarlit dahil sungka. Wala mong ko'y ikaduwa karon satang apo o mungan hiba kaya sungka mi. Sungkaan. O silong kayang tanawon ag kuan iro. Pugas ko og kuan kanana ay wabay tai pero giligo naman to gapon sa ang gagaw. Kana mga ero maraming ero na morning anani mo nang ihi kita na ninyo ang bagong alaga mga bagong alaga no kabuok sa sinsya na mo kita tas sa sunod nga lakang kita sunod o
Kung napabakuan eh, magwata ko nila kung saan mo dito ay gagaw. Amping mo karon ay usmo na ha. Happy Mother's Day sa tanan, mga nanay. Bye-bye. I love you yung tanan. Bye-bye.